Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Pero, sige na lang. Magamit man sab nina ako. Mangita na ko og pension house aron nga makailis na ko og makaligo ko. Ha, bantay ka lang yung bayuta ka. Dumtantad ko ka. Balik ko ta ka kung maksod na kong balik og trabaho. Ha, nakasiguro ko. Dawaton ko ni Mr. Batson kay nakagusto usab siya nako kaniadto. Magamit ko yun gihapon ang akong kagwapa. Dili ka na ako, Josh? Pues, may daghan pang mupunit na ako. Dili ka ikaw rin dato. Ha, makabangon paghihapon ko. Magkwartahan raw niya ako pagmasab. Bisan wa pa ko'y ligo. Og naibaw ko nga hugaw na kong tan-aon. Pero gwapa paghihapon ko. May daghan magani gihapon mulingi na ako. Tuwa kay gwapa ko. Kung ako'y way ligo, pobre ra kong tan-aon. Pero kung kamo mao'y wa na'y kaligo, makilimos na mong tan-aon. Jenny, kauna. Maliit ka na sa mong trabaho. Ay, nalikod na. Unya na lang kumukaon, nay. Naluto naman ng gilugaw na ako. Hatan sa nako si Elaine. Unya ako sa ngungituin. Ako na. Malit ka na. Ay, ako na lang hungits bata. Iyato na lang niya na siya din. Ayaw na, nay, uy. Di ko mo duty ron. Mas mahinungdanon si Inday Elaine. Makaatiman ko glaing mga tao, mga pasyente. Unya si Inday na hinuoy dili. Grabe puwid. Sige ha. Tanon ko na sa iyang kwarto. Excuse me. Kabuutan sa ko, amiga. Ay, tinuod na. Swerte kayang lalaki nga makapanag-iyan ni Jeannie, nay. Kung mao, swerte ka. Unsa, nay? Ano? Ako may naswerte. Kay suod ka man ang higala o giisip ka na niya. Kamo ni Inday Ilin nga iyang kaugalingong pamilya. Hinaot ka makita mo na ka na din. Nay. Si nanay. Ikaw, nay, ha? Sa kalugay na natong gikauban si Jeannie. Karon na hinuon mo butang igmalisya nga mong kasuod. Ay, ganong dili man taon, ganong di man. Wa ka ni pangitaon pang Jenny, o di. Buutan, kugihan, gwapa, o usa pa ka nars. Ang problema kay wa ko mangita og laing manginahan sa akong anak, nay. Di, dugay nang mibiya ninyo si Amy. Pero wa ko paghihapon isira ang posibilidad nga mahimong bubalik pa si Amy, nay. Dili ko gusto nga may laing manginahan sa akong anak. Gawa sa matuod niyang inahanay. Si Amy. Di, Damgo ko gyapon nga usan ng mga adlaw. Mubalik siya. Ug may usa pagbalik ang mong pamilya. Ni ana niya higayon na, nay. Dili ko nagibbuhian pa si Amy. Pakaslan ko na siya. di, Mahatag ko pa niya ang mga gikinahanglan niya, nay. Dili na gid siya mubiya pa. di. Bibiya siya, kay materialistic siya. Mas giuna pa niya iyang ambisyon kay ninyo nga iyang pamilya. Pero nakasabot ko niya, nay. Unsa? Nagdako nga ahaw si Amy sa tanang material nga butang. Mao nga nakasabot lagi ko niya. Oy, Dave, dili ka na igong rason aron biyaan mo niya. Igo na bang rason nga mahal ko gihapon siya hangtod karon, nay? Dave. Bahala ka. Basta gipasidan, anta na ka. Nganong may hunong pamangkit ko o pamati. Sila pa nagsulti.
Kung milawas pala ko ko sa kwarto o gihungit si Elaine, ining lukaw nga akong gibitbit. Dili unta ko sakitan. Ginoo, sa bakon mo hangyo ko nimo. Unta, dili na mo balik sa Emmy sa kinabuhi nila ni Dave. Bisan ka no sa... Hinaot pa unta, Ginoo. Oh, come in. Oh. Ooh. Hello, Mr. Banzon. Amy. Oh, come in, come in. Oh, Oh. thank you. Thank God. Wadi ka malimot na ako. Oh, you know you're unforgettable. Yeah, I know. Ooh, so what brings you here, huh? Mr. Banzon, remember sa imong offer na ko sa una? Nga andam ka mo dawat ako anytime nga mobalhin ko dinhi sa imong kumpanya, isip imong sekretarya? Ooh, of course. I don't easily forget. Andam na ko mo trabaho karon ubos kanimo, Mr. Banzon. 24/7. Ooh, really? Really? Ganahan ka na, dili ba? Nga mag-uba na ta kanunay? Nga magkuyog na ta, bisan asa ka paingon? Kay imo na unya kong sekretarya? Ooh, so good, so good. Oh. But too bad. Unsa? Pero nga naman, may problema ba, Mr. Banzon? Ang imo bang secretary? May mong assistant secretary na lang ko niya. But of course, due to my experience, I may be your assistant secretary, pero mas labing maayo nga ako ang kanunay ni mong dad sa imong mga lakaw. Cause I am more than capable. Ooh, I could be of service to you 24/7. Hmm? What do you think, Mr. Banzon? Himuon pa paghihapon ko ni mong assistant? O himo nang isisanti ang imong existing secretary karon? Hmm? When should I start? Should it be now, Mr. Banzon? ooh, mao na problema, Amy. Oh, problema? Problema ka sa pagsisanti sa imong sekretarya? Nga naman. Mahadlo kang mudangop siya sa labor? Oh, Mr. Banzon, sayon na kayo ka na. Himuan na ka ni mo siya usa. Ano na? Ooh, ang problema. Si Santina kanina ko sekretarya. Oh! So, dili na day problema. Timing! Di ba? Wala ka secretary. Old secretary out, Amy in. Ooh, kanindot. Kun midawat ka pa lang. Unta sa una sa ako offer. Nagasuway na unta ko sa imo gingon nga expertise. Kay karon, I doubt I could still taste it. Why not, Mr. Banzon? Oh, Gusto ka ba? Gusto ka ba, ni? Gusto ka bang masahian tanaka? Sugod ron, nagsama, ani. Kalami, pero isuga ko asawa, mangit sa iring. Mas maayo ng asawa ray kontra. So, saman. Sugod na ba ko? Ha? Mr. Benson? Oh? Oh! Shit!
What's the meaning of this? Shit! Musod man nakaglahos nang! Di ka kabaw manuktok? Emmy, Emmy. Ay, kasakit sa kong batang. Kalikod yung itukmod. Yan sa mga nababayan, ha? Mo ba na yung pag-uni mo, secretary? Oh, tiguang na ha. Ugwa pa'y batasan. Pabida-bida pa. Animal ka? Kinsa ni bayhana ha, Simon? Kinsa ni? Ikaw, kinsa masag ka? Iya kang secretary, pero kung makapangisog ka, mura na kag si kinsang asawa, ha? Hoy! Mo na gitaktakas imong trabaho, isip secretary ni Mr. Banson. Kay tiguang ka na. Pulihan ka nagbatanon nga mao ako. Mong, ay nagpaisog-isog pa diha. Unsa? Emmy. Emmy, stop. Siya ba ang tiguang ni mong secretary, Mr. Banson? Yes. Oh, namunit kag tiguang nga sekretarya. Yes. And she is also my wife. You bitch! Dali rin! Oh. Pusit! Pusit! Kataghan ako kinaurasan. Animal! Animal to tiguang ah. Tiguang naman unta pero kakuskan pa. Nauna pag ko niya biras akong buhok. Huwag ako makabantay. Shit! Oh, nagkisip pa ang pag-una ko si Nina. Huwag pa dyan ko makasunod ang trabaho. Pusit! Iyon na lang ko ang maong pension house. Dara ko plate. La, ma'am. Makuhang 20 ang sukli, ma'am. Kuwang, ma'am. Wa na ko'y laing kwarta, ma'am. Mingaw, manggod kayo, ma'am. Ikaduha pa na akong pasahero, ikaduha pa ka. Usa! Dili! Kay kada sentimo ron, mahinungdano na. Huwat ako, kay magpasinsiyo ko sa cashier. Sige, ma'am. I-waiting Sa na mukha lang ni ko mo, ng eh. taxi, ma'am. I-waiting na lang. Usa! Waiting! Akalit siya ba ya, oy? Ay na lang, oy! Diyan na ni mo! Ah, Wisit. Kapusit pa yan, ginoy. Orag kinahanglan naman yung kumubalik, anis uno. Mga plano lang kong laing trabaho, ani. Wisit. Umay ko maanad, ugag ba nga sweldo. Sige, sa papay, mahimo na kong duulon, ha? Aron nga makasud kong dali ka trabaho. Nga dili magsalig sa sweldo. Kay makahatag pa ko sa akong extra service. Uy, visit. Ni malbiani, uy. Wala naman ko'y kalainan, ani, sa usa ka babaeng bayaran. Pero bahala na. Ning paagi ko daling musaka. Busa pahimuslan ako ang higayon nga batanon pa ko. Husto. Sa kasino. May daga mga kwartahan nga nagtapok dito. Ato ko dito mag-standby. May mga nakailanan ako dito. Mamasin ko. Og sa samang higayon, malingaw pa ko. Husto. Ipamasin ko ning pipila kalibo nga na anak ko. Ipusta ko ni karon aron mutubo. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!